Yami siya. Kay pagkatirada mga katisoy. Murag imong uyab, imong gitirada. Bebas gaya, aku lagi cari mama muda buat kasih uang So, what's up mga katisoy? Mga katisoy, karon mukaon ko og manok nga fried chicken nga tag cheese mga katisoy. Kahit na ako sa gawas, karon diop na ako mga katisoy. Wala ko'y mabuhat sa balay. So nagdungag ko gikan, nagpahit ko og sudan sa gawas. Og manok nga tag cheese. Pinirito na siya mga katisoy. Para mga katisoy, maghukad sa taog kanon ha. Nakarayo. Init. So maghukad sa akong mga katisoy ha. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Grabe ka init kayo mga katisoy, igang kayo. Nara ko diri sa boarding house, day off. Grabe ka igang kayo mga katisoy, igang kayo. So mga katisoy, mao niyang tagjis nga manok sa gawas na ko nagipalit. Oh my God! Wow! Akong gisod sa dinungag kay para mo init. Diba? Init pa kayong kanon mga katisoy. Na nangayop ko og sauce. Na sauce. May mabuhat mga katisoy, di op. Mga nako diri sa balay. Higda-higda ra. Ato sa pabugnawon mga katisoy kay init pa kayo. Bago pa kayong haon sa ang atong dinungag. Mga katisoy, okay naman daw mga katisoy. Okay mga katisoy, igang kayo. Mga katisoy, support tayo akong channel mga katisoy. Ha? Unta dili mo magsuporta sa ko ah. Enjoy ang life mga katisoy. Kanang mga problema nimo katawar na. Unaw na ang mga problema mga katisoy. Mulabay na siya. Tanan naay ka ng mga katisoy. Tanan problema naay solusyon. Ayaw kay paghunahuna ang mga problema. Kanang lisod na kay kasi mong kinabuhi. Kanang wala na kay maistorya, wala na kay maduulan kay tanan sila. Yung mga itagtabang mayroong nagwala. Ano ba? Kung ano na mga katisoy.
mura na itong ma-afford mga katisoy kaning tag-G's sa manok. Pero sulit na po mga katisoy kay dako naman. Na naman siya, naunod naman siya. Sa mga katisoy. Kaon. Pagpagutom-gutom kay lawas ray puhunan. Ug mga katisoy, ayaw pagkawalaw paglaom mga katisoy. Kung uno na nimo nga pait kay ka, naglisod na kasi mong kuan sitwasyon, tuwala ka sa Ginoo mga katisoy. Basta may tiwala ka sa Diyos, walang imposible mga katisoy. Walang imposible mga katisoy. Magtiwala ka lang, ha? Ato sa pabugnawan na tong kanon mga katisoy. Kay init pa. Grabe ning mag-isa ra ta kay katisoy no sa kuan may kauban, layo ta sa atong pamilya, atong mga anak. Medyo mingaw ka katisoy. Mingaw kayo, gusto ko kanang makauban ako sila permente. Among banding. Grabe mga katisoy. Pero positive. Tungod sa ato mga pangandoy, positive ra ta permente mga katisoy. Ay pagkawalan ng pag-asa mga katisoy. Trust yourself. What? Focus to your plan. Focus kasi yung mga plano mga katisoy. So mga katisoy, ato nang kanan ng sauce mga katisoy kay murag lami gini siya. Halang. Sabi mga katisoy, igang. Bisag nana ko siling pan ba? Igang gapon. Tungod sa kainit yan eh, ang atong atmosphere nasunog na. Unsa daw katisoy? Kanang grabe na kainit sa panahon karon. Napagay pandemic. Musta mga katisoy, amping mo mga katisoy. Pagsuot kid mo og mask, permente o gasa mo mulakaw. Face shield, ha? Likay mo karon kay grabe ng sakit karon. So mga katisoy, magkaon na ta mga katisoy. Yumi siya. Kay pagkatirada mga katisoy. Murag imong uyab, imong gitirada. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Tag-juice na yung mga katisoy, tag-juice. No? Hang kayo.
Init pang kanon, init. Lamig kay pagkatimpla silang manok mga katisoy. Ilagang gikuan ka ng timplada nga lami. Pero tag-gis na siya mga katisoy, tag-gis ra. Barato ra kayo. Sulit na po ba? Kung mga katisoy, kaon jud mo. Ayaw ko pa gutom-gutom. Kaya basig masakit mo ba? Madaot mo. Mga katisoy. Tiyaga lang mga katisoy, tiyaga. Pag may tiyaga, may nilaga. Naman kay kalma katisoy. Basta bukal sa imong loob. Shout out ko sa akong mga tanan fans dira, sa akong mga i-subscribe sa akong mga followers. Daghang salamat sa inyo.
Tiniloko na ito mga katisoy. Sayang ang bugas, sayang ang kanon.
Wala mga katisoy. Grabe mga katisoy, nabusog ko. So mga katisoy, nami kayo siya mga katisoy. Tag-gisra. Fried nga manok. Sulit na kayo mga katisoy. So mga katisoy, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, TISOY. And shout out to all my fans around the earth. Salamat kayo sa inyong suporta. And thank you. Don't forget to subscribe my YouTube channel, TISOY.